Rolling. Action. Unsa mo mong gikinahanglan pido? Unsan mo mo kay abag ato negosyo na tama ato negosyo? Nasira-sira store na ni. Unsyan! Isa store. Unsa man taon ka pa ay. Nga kanang ako gipangay mo para ra nas kung lingaw-lingaw. Pagya. Usab-usab. Usar gud imong anak ako ra gud. Pinangga mo ko gamay anak. Tinangga lagi pero unta imo kung tabangan sa kumatabuon bes pala. Ano malipay pinunta wa mo kay kaabag unta bugto kang anak nako. Mao gani pa. Nga kaya naman mo diha kung di na nimo makaya. Matabang mo ko bro. Tagay ko sa pangay kay gamay ra man kay na. Bigka gini na sali ka na kay spoiled ka. Wa ikaw ri bugto anak nako. Sus. Anak lain nga gopo-gopo pa nimo. Sige pagkatagyaw-yaw diha pa ay. Sus mga tagkahatag lang kay. Tanawa to negosyo. Utang. Pwede na kana to listahan utang. So sa ayun ko pakitian ang libro ba ang akong pangayo nimo kung imo kung pinangga tagay ko kay. Anak sige. Respect ko na ako kung bisyo. Ayaw po inak, ayaw kay pinangga ang tawag na ko. Ayaw sayang imong ugma kay maningkamot maayo para sa imong ugmaon. Mao na diha. Unta abagi ko dong. Tabang ba tabang? Oh. Na, kanila ila sa akong kwarta ha. Kana na lang mo. Katsa kay mga kisig ba. Rolling. Action. Kini na lang akong lasa kwarta ha. Cut ya. Kita na lang. Rolling. Action. Maura ni pa. Gagamay do na ni ba? Sus mangita ka magaglain nga bisyo naman na nimo. Dili man na imong sweldo ni narbaho ka nga naaki income nga gihatag nako. Imo nang gipangayo pero kay pinangga ta kang anak kay way laing pinakagwapo na kong anak ikari bugto na kong anak. Ayo sa kana na bisyo ha. Kana lang. Salamat kay ma. Matut nako. Okay na yan ma. Lingaw-lingaw na ba? Ato na ka ba? Tanyo na ka, Jungol. Grabe ka po sa to. Nagsalig ispuwil kay siya sa ibugtong anak. Yes. Saya seleksyon. Rolling. Rolling. Action. Gaya sa niabot ang kontrahe nga tukbunon kay ba. Nagkaputot lang, di pag-abot sa biliran, magsige yung soko-soko lang ng mga klase. Bay. Uy! Nagani kay ina na ka? Balik kay ko bay kay. Pagigduwa ko ni mag-usap. Matay no, di kaya pong gamutagam no nga. Di juga kabawas na ko. Ano matagam ko nga gusto mo ko mabawas sa nimo. Nya, nagdana kagdahan po lang niya. Gidad-ad ako sa kabab. Kini kwarta na sad. Eh, paila kay pili mo ka. Parehas na. Parehas na. Way partida. Uy, partida! Oh, diya, mo pa nagkaputot ka, hatag-hatag ka ng partida, nagkakadaog, ikaw niya ngayon, hatag partida. Ah, wala ron. Pilayan mo gani? Ay sa klibo. Cut. Okay lang yun. Nilodyo sa mga. Rolling. Action. Kanhaon tanin. Di ko kubawas ani. Sige, burak na lang. Burok na ba siya? Oh. Okay. Rolling. Action. Burak na lang. Ha. Nya, okay na diya. Okay na. Cut. Pila may, Butang bulamano pre. wala ka pre, agad-agad ko nung, basi mo abay ra ka. Okay. Butang bulamano pre. Okay. Rolling. Action. Nya, pilayan mo ni. Ah, mag-agad ko nimo. Sa klibo. Ah, sige. Na, bantay bitaw ha. Agad-agad ka na ko, basi mo abay ra karon taon. Cut. Okay. Rolling. Action. 300 ra ba ni ko tada? Pero da og ni ron. Nya, ready na bay? Sim kagyaw-yaw diya. Sige na. Ready na. Burak ni. Okay, Burak na. Okay. Rolling. Action. Ready na bay. Hintay ha, burak na ko. Dai nga kontra ko nimo. Terus. Oh, way tula. Pero ha gaya mo duwa diha nga. Kada og ka kay nagkuay na naman mo sugal. Cut. Tira. Hug nang kwan. Kanang Ano? kuha na ka. Kanang sana. Last ball. Oh, last kwan ka. Last ball. Yo, hug ang bola, hug. Tira ka. Last ball. Oh. 15, 14. Pulos sa tula. Yahut ni masipya titira niya.
Last ball. Last to. Oh. Last ball siya. Ikaw may last to. Oh, last to. Masipyat niya pre ha. Ibutan to Sipyat yung na ko na kin sipre para kung masipyat ka na, klaro na. Okay. Ako ram ni hinayon para maungungsan. Eh, siya ta, hawak ka kang bilyar ba? Uy, balik! Kasi maninood ka. Kuha ka tisas pre. Anak ka nila. Di ana sa tako. Sige. Sige. Ina pre ha, story pre katungkan. Sige. Rolling action. Klarohan na diha kay di nagkuay na naman yung sugal ra ba? Laro ka. Last ball na ko. Tumla ni. Cut ya. Ni, story ya. Katula ni. Di masud. Tula ni anya. Anya ra itira pre, umana kong tubag. Yan. Handos ko. Tumla ni. Okay, rolling action. Katula ni di masud. Tula ko tang gamay ka nagbangan basta last ball oy. Cut. Ya. Oh, tanawa lang. Turog mi ka. Tanawa lang mayo. Huy! Wah! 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 Hoy, last ko para horot puro ong-ong. Mo na lugos ka kabot bilyaran ko tuga-tuga kag panunga. Tuwang ka sa hype. Gitira. Mira. Last ball pa ko para hurot kam. Sus, kaduola kong ngara. Cut. Di. Ay ko pikas pre. Yan. Masud ano pre? Masud dili. So, nalikaw na ako. Ilig ha. Shot, nagpa-shot na siya dito. Daog ka. Balik. Tao mo ani, tagati ka partida, balihon ang tako. Gigi. Partida balihon tako. Rolling action. Kaong ani, masipet butaw ni. Tira hisa. Tagati ang partida. Balihon ang tako. Gibuhat ka kay last ball na ko para hurot ka. Diha ra. Lago kay tan apre kay balik tako. Asa mangita. But liyan. Ay. Balik ka pre. Giro gini mo. Balik ang tako. Bali nang naumuron. Tanaw ni. Ana ko, ana. Dili. Ana. Ana. Murag suko kita naon ba? Kana. Ah. Ano nga gamay na? Aha. Okay, kali. Okay, rolling ha. Rolling action. Sus, kambugiro. Bali-bali pantako abe kay ambula ung kayo. Tirahin na. Cut, ya. Tirahin na. Balik. Tirahin na. Ya. Pre, ini tira pre, bapungi ko kuan to pre, bola pre. Ay sa pasod. Sige. Tira. Kit. Okay, tirahin na, okay. Balik pre ha. Sorry pre. Tirahan jud ko ni. Ana duha ko mingon tirahin niya. Ikaw Sara. Tirahin na, ada ba? Ah, yeah. Tira di ka pre. Cut. Cut sa bola pre, ay sige ko. Ah. Okay. Okay, rolling action. Tirahin na. Tirahan jud ko ni. Cut ya, okay. Diri pre, igo pre. Dagan pre. Igo ba? Okay. Ya. Ya, lipay ha. Kaya pa makuha dyan. Okay. Rolling action. Ako na tirahin yun, yung magita ko. Kasi kira dali. Okay na, may tira. Yun, magita. Okay, rolling action dagan pre ha. Hindi na kayo para try. Preparasyon na. Sagit lang ha, sagit lang ha. Itong kuhan balik. Ito, baba na kami ha. Kuhan na good siya good. Menakla ang mga Okay. Ha. Bal bata. Okay, rolling ha, rolling. Okay. Pasensya pa ha. Okay, rolling action. Yes! Lipay. Okay, dagan.
Dito ha. Rolling. Action. Yes! Oh, ilawan na ha. Isa! Si Bolian pa ako! Ako! Yung lang! Last ball, last ball. Last ball na last ball. Taga kaya partida. Taga another partida sad. Walhonon ako. Akong tuohon. Tuohon ako. Cut. Ika yun pre. Isa dito pre. Di mo dyan ikon pre. Iso man dari. Gini mo pre. Tuon ha, tuo. Okay, tira ha. Nabi bahagi. Rolling. Action. Oh, tuon ni di ka kubaan ni. Oh. Sige, tirahi. Wow! Okay, rolling. Okay, lagi. Okay. Yeah. Okay, rolling. Action. Yes! Oh. Kita yung YouTube, natawa na. Okay, abi ba? Dali lo sakit ng part guys. Okay, rolling. Action. Tahan yun. Ang problema na ko. Okay. Action. Nga, sama tahan mo. Nara bay, tahan lagi ko na bay kay lupig ko nimo kay bisig parehas na. Lupik, ay huwag kay kadag-anan ako kasi imo lang height ano, ug gusto mo kinton mo gikan ng bilyaran. Pero bay, sinsya na kay bay ha kay ang akong daan Cut. Okay, rolling. Okay, rolling. Action. Pero bay, Cut ya. Rolling. Action. Saman. bay, pasensya na kay gikan bay ha kay akong kwarta bay kuwang ni bay niya. Ang akong kuwang bay kini bay 300 na akong gihatag sa kong papa bay pero way problema kay mobayad mi guni mo bay. Maulay kadaot mo lagi. Kusog kay kamanugal og ginagko. Pero 300 ray mo kwarta daghan para pagkagkula ko pila utang mo nako 5,000 pa imong utang nako nya mas karon pa 300 ray mong gitahan. Kuwang baga 700, 5,000 city na imong kuwang ayo nagpagana sila nagpangul. Ay lagi bay, mobayad lagi ko nimo bay. Kung gusto ka bay, na ako'y paagi kay ang akong papa bay. Dato kayo negosyante. Ay sige ka pahambog imong data papa dato negosyante. Nya imong kwarta 300 ra. Pinangga Pinangga panong og sunod ray kung mao na am ginay imong kwarta ray puhunan mo gamay kayo. bay, pinangga Rolling. Action. bay. Pinangga mo gyud ko sa kong amahan bay. Cut ya. Okay. Sumpay ka to. Kibugtong mong gud niyang anak. Rolling. Action. Bugtong mo ko niyang anak bay mo na pinangga ko. Unsa may labot ako anak pinangga ka og bugtong ka sa anak si mong amahan. Nang ako matanhan lang ko nimo sa imong hangkol nako. Magkabayad lagi ko ana bay. Na ako'y paagi bay ay kung musugot ka, ako pa nang punan. Patay. Unsa man? Ang maayo ani na itong buhaton bay, sundol lang ko nimo. Magdakit kutsilyo, unya, imuhay ko kung gabon. Unya akong adto na kong amahan, akong ilaron kay dali kay tumgawas di ang kwarta basta ngun anak ko paagi kay kaduhan naman ako naghimo. Ay sa to pa ang imong utang nako, imo pang punan. O ako pagkangkunan sa kung Bayad utang nimo. bayad sa kung sa atong action nga to padong. Oh, Patay may na imong plano gira. Basta sure ka mabayran ha. sure lagi bay. Kay kana kong amahan, dato kay na kay ang iyang mga baligya na kaguran ug lugod. Mutay. Tingda kuwang Kusig mahali ros lugod bay. Oh, Okay. kay gamit pasad kay nang lugod ug kaguran bay labi na ang mupalit parehas na kog dagway. Sige, subok ka na bay basta kay ang importante mabayran ko bay. Oh, sige, ato ano to? Sige, sige. Maghuwag to kutsilyo. Ano ka ba sige? Oh, sige, sige. Sige sige. Sige, may na basta tanahan jud ko ha. Oh, sige. Okay. Rolling. Action. Rolling. Action. Cut. Rolling. Action. Bayar lagi. Rolling. Action. Di ka bayar ha. Ganina yung kana ko. Wala! Unsa man problema sa ako? Ano itong inani mo nilong? Wala. Usa problema na mo. Ha? Ha? Ano sa mga? Kasi na pa nung opinion. Nakautang magugol Cut, niya cut, pa. Rolling. Action. Hindi na pa nung opinion pa. Hindi mo bayad. Pa, ha? Ako ang kinagol. Kaya pa kayo napili ko sa pilyar pa. Ilang pa pati yun pa. Sabi daw. Sumusubong langit. Ha? Pwede ko isog. Ari nga pwede. Kahit ka na na. Pinisundan ako.
di jud ilaw na lawas sa imong anak ani. Okay, rolling. Rolling. Action. Dako na kada mo imong anak ako. Sa buto na nato ni Dong. Ini sundan ako. Ayaw. Hakit kini. Di ilaw na lawas wala ka. Ayaw. Lagot ako. Lagot ka. Rolling. Action. Naglagot na jud ka na imong anak. Ha? Ikay ko pa Anak ka, mama na kung di mo ilaw ginoo. Sa may problema ninyo duha Dong. Kana imong anak. Ha? Sige nagpanong na sa bilyar. Oo na. Wa man jud ta na siya nagkanan. Oh. Dagko pa kay pinustahan. Nya wala kay kwarta. Ay sus. Ay, Dong. Ayan Dong. Isakop lang sundan Dong. Bayaran ko na Dong. Bayaran ko na. Ay, wala ka. Jismil. Ha? Ay, atak tanan pa. Las pipat yun ko pa. Ay, Isakop na Dong. Isakop na Dong. Bayaran ko na Dong. Anak ka. Kani anak ka Dong. Pinangga. Anak mo na hulay anak ka ba? Pero wala yun kay Jesus. Pahilin pa. Hadlo ko niya ba? Ay, kumula ka! Bayaran ko na! Bayad. Para magkasinabot ani. Jismil, ay kurkurog na. Taas mo namang buhay. Dalihan pa yan pa! Dalihan ka pa! Ay, pugisan mo kay. Ha? Datang man Okay, rolling. Action. Nag-iikot ka eh! Bayad lang pa. Okay, rolling. Action. Bayad na lang pa! Bayad na lang pa. Inuukol mo yung taong na! Ano yung taong kong tika problema? Bayad pa. Teka no! Badyo ka na niya pa. Dismil na! Dismil na dong dismil! Ya, sabot ka. Oh. Hindi mo anak. Salamat Ay, pa! nakasulong balik eh. Salamat pa! Tayo si mga anak. Kita